sa snow. Na, nag-snow yun di eh. Huwag yun magpalibak ang katugnaw. Nag-snow yun. Agree. Okay. Nasa na meron. Ako rin. Ako rin butang mag-scratch. Mag-ano na ako. Mag-kalanay sa na, okay ra. Okay ra. Ako anak ko sa amo. After dropping Billy, no, that's my garage right there. Baking lang. Baking ta. Okay. Careful. Nabot na ko. Da. Okay. Lawas na ta. Uy, kadikang snow. Baga sa. No. Aray. Niyapag lang. Okay. Makuha tayo sa kang butang. Butang. Ito. May taglakawan. Ang puting ga-asas no. Ayun. Igaw sa slide. Ay, patugnaw. Tangan ko. Napilay. Apa? Masakan ni. Agur ni. Kuyaw sa slide. Kita pakaw. Slowly but surely. Abot na ko. Okay. Tara.
Ito. Tara.